Unsa kay feelings no? Nga makauyab na ka? Unsa sa ganang first love never die? Sa bagay. Bata pa masad ko. Wa sa ko kay Bob unsa na. Oh, may klaro. Nagsige lang kag inom nga walad. Ikaw mag-aina. Ikaw mag-aina. Magkuha pa ka, wag ipulos. Away na po. Ako na noon. Asa naman po ka? Mag-inom na po ka. Siyempre. Maglugay ko ni Lupita di. Wala ka. Oh, ina naman yung ka. Kiwa man kiklaro nga pagkabana. Ikaw ay pulos. Bati bag ini ha. Bati bag naong. Awak ay ayo kasuha ka. Ay labaw na ka. Hala, lakaw dito. Kimanan ka sa imong mga barkada. Hala, sige ako. Biyan lang ko na rin. May mahawa ko ni. Oy. Biatan mo nila. Ako ka no? Usa kay gama po dug makakita na po og pamilya. Samok man kaayo. Isa tana ko mama bi. Kung usa nang first love never die. Ma? Oh, nag-away na sa mong papa? Ada, ang imong amahan nga. Nagsige lang inom. Na, nag-away na sa mong papa? Kung saan na sige po sa atong mga silingan ani. Nga, mga chismosa ra ba ito? Danak, dili ko may naninak. O kang imong amahan nga dili pa magsigig pabadlong. Anong sige sig inom na taga-uli. Hubog, mangaway na to. Maoy jud man no? Di na jud ni mausap si papa. Hanto dagdako na lang jud ko. Ing ani lang gihapon ta. Ma, nato koy pangutana nimo ma. Ang unsa man na? Kanang ma, unsa day nang first love never die? Ha? Unsa ba? Na, tanawa na ang imong amahanay. First life na nako. Antod karon, buhi lang gyapon ang minatay. Butangi. At tumibay.